Maayong gabi kanyong tanan mga kaigsuonan, and then anihan na punta karon sa atoang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoang pamalandungan mao ang ikaduha nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw na gitawag nato og Divine Mercy Sunday. And then, sa tuwa na po nga naandan, atuwa unang basahon ang Ebanghelyo sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw. Ang Ginoo manakan ninyo, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Kristo. Sa pagkagabi na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug unya miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, "Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa uban nga mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kon makita ko og ikatapion ang ako ang tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug unya miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tan-awa ang akong kamot ug ikapa kini. Ikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sa ako nang gikaingon ang ikaduha nga Domingo sa pagkabanhaw mao ang gitawag og Divine Mercy Sunday. And then usa kini ka debosyon na nagasugod
diha ni Sister Faustina, hinumdum pa mo, no? And then, nindot kaayo ang matawag nato tandem ni Sister Faustina o sa the late Saint Pope John Paul II. Kay si Saint Paul John Paul II, siya man ang may deklarar gayon ang second Sunday of Easter, mao ang Divine Mercy Sunday, yan ang gideklarar going back 2000, that was Jubilee year. And then during sa canonization ni Saint Faustina na matawag na tuog, nakapahingang usab pero nakahatag usab og grasya sa tibuok kalibutan pinaagi sa debosyon sa Divine Mercy. And then nindot kaayo sa nga tanan, no? Kay ang dagway sa pagkabanhaw ni Kristo mao ang dagway sa kalinaw o kaluoy. Mercy. So, makaingon ta sa ato ang ebanghelyo ang greeting nga gidala ni Kristo sa pilagi makatulong man ni gidala niya, and then mingon siya ang kalinaw manaa kaninyo. Ang kini maong kalinaw nga gidala ni Kristo ngadto sa mga apostoles nga para usab kanato anhi pod nato masinati ang dako nga kaluoy sa Dios diri kanato. I'll give you one concrete example sa dako nga kaluoy nga nga ihatag sa Dios diri kanato nga magdala og kalinaw. Kana ganing gibalik-balik bag-o pamangyutang nagsaulog sa ato ang Semana Santa. And then nangumpisal mangyud ta. And then doon na baya yung mga sala ako sa pagpakumpisal na ako. Daghan kaya itong mga kaisunan nga maghilak, nga magsugid sa mga sala, nga ilang nabuhat, kay ilagi nabugatan sila. Apan kung atong tanawon ang grasya sa kaluoy sa Dios naa kanunay diri kanato bisan ngadto sa mga makasasala o nabugatan sa sala nga ilang gibuhat. Have you experienced nga kanang mangumpisal ta and then makasugid ta, makapadayag yun ta, unsa gyud ang atong gibati sulod sa atong kasing-kasing, mapagawas. And then, iniguman nato pangumpisal, the feeling of relief. Kana bang gaan ang atong gibati? Makasinati tag kahapsay, kalinaw, sulod sa atong kasing-kasing. Have you experienced that one? Mao ni nga nagisgot sad ang atoang ebanghelyo o pagpasaylo sa mga sala. And then, kining tanan, mao kini ang paghulagway sa dako nga kaluoy sa Dios diri kanato labi na sa atuang pagpuyo sa kinabuhi sa pagkamakasasala. Sa ato pa ang kalinaw usa ka gasa nga nagagikan sa dakong kaluoy sa Dios diri nagihatag diri kanato. Sa ato pa ay pod sa dugang nga pagkaistorya ang kabanhawan nga nahitabo diha ni Kristo nagportray usab sa kadako sa imahen sa dagway sa Dios nga amahan nga nagpakita sa iyang dakong kaluoy dire sa kadausa kanato. Dili ba ang ebanghelyo naghisgot man og kapasayloan sa mga sala? Dili ba ang ebanghelyo naghisgot man og kinabuhi sa kalinaw diha sa grasya sa Dios?
Dili ba? Mauna nga ang mga apostoles, di sila kahadlok human sa kamatayon ni Kristo sa krus? Ang mga apostoles, tao gyapon sila, nalisang baya gyud sila. Mao bitaw na ang atoang ebanghelyo nagisgot, natuwa lang sila permi sa kwarto, gitrangkahan pa gyud out of their fear, kahadlok. Apan unsa may nahitabo? Lagi ginaingon na bisan si Kristo na banhaw apan nagpabilin ang iyaha nga lawas. Pero ang iyang lawas is what we call glorified body. Lawas sa pagkabanhaw. Mauna na bisag gitrangkahan ang pultahan, siya makasulod. O sa iyang pagsulod, iya mangganing gipahikap ang iyang kamot o kilid, mikaon manggani siya. Uban sa mga apostoles, pagpakita ang buhi na presensya ni Kristo uban kanila. Unsa may epekto? Unsa may nahitabo? Ang ilang kahadlok, ang ilang kalisang, nahanaw, ug unya nagpabilin ang kalinaw, kahapsay sa ilang gibati. Tungod kay ilang na istorya ang nabanhaw nga Ginoo. Tungod kay ilang nahikapan ang nabanhaw nga Ginoo. Tungod kay ilang nadunggan ang nabanhaw nga Ginoo nga mingon, ang kalinaw manaa kaninyo. Kaanindot. Mauna nga niining atong pagsaulog karon sa dako nga kapistahan sa tibuok kalibutan ang gitawag ang kapistahan sa Diyos nun nga kaluoy, divine mercy. Ang Diyos puno sa kaluoy. Ang Diyos anaa sa kaluoy. O sa iyang kaluoy, ang Diyos andam og tagana paghatag og kalinaw sa atoang kinabuhi nga nagkagubot-gubot, nagkabangga-bangga, kinabuhi nga nalisang, kinabuhi nga gibating way kasiguruan sa iyang panaw diha sa kinabuhi. Mauna nga niining ato ang pagsaulog sa Dios nun nga kaluoy. Buhi ang Dios, nabanhaw siya. Ug unya atong maaninaw ang Dios nga puno sa gugma, puno sa kaluoy. Ato nang gitawag og divine mercy. Kaanindot. Nindot sa gayo sa nga tanan kay lagi ang pagdeklarar ni the late Saint Pope John Paul II nga ang kapistahan sa Divine Mercy kinahanglan sa ulugon sa tibuok kalibutan ug iya nang gihimo sa Jubilee Year 2000. Ya, karon another Jubilee Year sa 2025 ka every 25 years man. So, ang divine mercy nagdala grasya sa Dios. And then, di ta malimot na niining tuig 2025, Jubilee Year, Pilgrims of Hope. And then, ang paglaom diha sa Dios maoy kalinaw nga ato ang madala, mapuy-an sa ato ang kinabuhi. Dili pa mga kaigsunan. Sa ato pa
ang atoa karong pagsaulog sa matawag nato og Jubileo 2025. Jubilee Year 2025 is a year of grace. Grasya. Then, kung atong ipahaom sa atoang ebanghelyo, sa atoang kasaulugan, sa kapistahan, sa Divine Mercy, ang grasya sa kalinaw ug ang grasya sa kaluoy sa Dios maoy atoa nga dalhon sa atoang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ilabi na gayud niining atong pagsaulog karon sa Jubilee Year 2025. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna nga nindot sad kaayo sa nga tanan ang nahitabo ni Tomas sa Ebanghelyo. Evidence is the criterion of truth. Sa primerong pagpakita ni Kristo, wa man si Tomas. Sa pagsugid sa iyang mga kauban, wa dayon motuo si Tomas sa ilang gisulti. Dili ingon na wa siya motuo sa kang Kristo nga nabanaw. Apan wa siya motuo dayon sa iyang mga kauban nga nagsulti. Apan sa diha nga siya mismo na ang nakakita, nakadungog, nakahikap. Ginoo ko, Diyos ko. That is an expression, language of God's grace in our heart. Ang iyahang pagduha-duha, dili ingon nga wa siya motuo ni Kristo nga usa ka Ginoo. Dili ingon nga wa siya motuo ni Kristo nga namanhaw. Tinun-an si Tomas. Apan ang iyang personal na kasinatian sa kabanhawan ni Kristo maoy nakapatukmod niya paglitok sa pulong nga miingon. Diyos ko, Ginoo o Diyos ko. Sa ato pa, iyang nasinati sa iyahang kasing-kasing ang buhi nga Dios. Ug tungod sa iyang kasinatian sa buhi nga Dios sa iyang kaugalingon, mao kini ang presensya sa grasya sa Dios nga mihatod kaniya sa kalinaw ug unya sa kaluoy nga iyang nabati diha sa presensya sa Dios. Kaanindot mga kaigsuonan. Mauna nga niining atoa karon nga matawag nato pagpuyo sa atong katilingban. Nagkinahanglan kita og grasya sa kalinaw. Grasya sa kaluoy sa Dios. Ang kalinaw ug ang kaluoy sa Dios mao kini ang mohatag kanato og tinuod nga kalipay. Dili ba ang kultura karon sa atong katilingban nangita sila kalipay sa kalibutan, sa material nga butang, sa butang nga naa sa kalibutan. Apan ang tinuod nga kalipay naa diha sa buhi nga Dios. Ang buhi nga Dios nga mooy tuburan sa kalinaw, sa kaluoy na mausab ang muhatag og tinuod nga kinabuhi, tinuod nga kalipay sa kada usa kanato. Happy Divine Mercy kaninyong tanan, mga kaigsuonan. And then, ato ang iampo, at itugyan ngadto sa kaluoy sa Dios, ang ato mga igsuonan nga mga masakiton. Among lang itong amahan, panalangin niya mo mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuwa sila, silang tagsa-tagsa ka mga balatian. O amo sa api sa pag-ampo ang nag-atiman kanila
Naunta, pagmakanunayon, may gugmaon sa pagpangalagad sa mga masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, anhi lang sa kutob, and then kini si Father Joseph Intig na nakiguban kaninyo, may magkita na usab kita sa sunod na Sabado, alas 6 sa gabi, sa to ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay. Alleluia, Alleluia.